gidungog jud akong pagampo. Salamat jud kayo. Seryoso na ba kayo mga kabagtik? Ay, wag nakakuha si Juan ba kabagtik dyan. Ah! Shit! Ang buti ko ay. Alay eh. Buhay buto-buto man. Dito pa yung pasto. So, what's up mga kabagtik no? For today's video mga kabagtik no? So, mamingwit ito mga kabagtik, mangawil ba, mangawil. Tawag na yun, mamingwit, mamasol na mga kabagtik. So, nakaplastar na ito mga kabagtikan. Ito, naawas na mga kabagtik oh. Nakaplastar na. Aman. Plastar ka na oy. Sa gulan pa dyan sa mga beautiful place mga kabagtik no? Tanaw lang ang mga area mga kabagtik no? Nindot ka mas kuha mga kabagtik, mga lantaunon mga kabagtik ba. So, uban namin yun sa pangawil, pagpamasol mga kabagtik. So, tara! Bunog mo siguro na eh. Bunog ni. Nagmaywan. Uy. Oy. Dua man. Baka magkain niya akong baon. Madawat na ba yung skin fighter ni? Gaong way? Kailangan nyo na ito yung trabaho ano ay. Hoy, kabagtik na kay kuha dira. Ali. Ang Hey. So what's up? Yo. Laking bugaong ha. Paningawa ba mga kabagtik? Isa raman akong kuha. Oy. Ay niya kakuha na mo dira. Suminyawa. Wala pa'y tandog ako ang kuhan mga kabagtik ko. Palataw ng mga kabagtik ko. Wala pa'y tandog. Oh, tara, kakuha na si. Tara. Unsa na? Ay, oy, ang bu. Atuan niyo dito. Kabagtik, atuan niyo dito. Salamat, gidungog jud akong pagampo. Salamat jud kayo. Nakachamba ra jud. Loji! Saan may pasol niya? Mita na siya kuha dito mga bagtik. Masol na sa chicks dito, masol na chicks. Sa mga kabagtik, lahat may pasol na yung kabagtik niya, Ariel nga. Palangit man eh. Tang dako kuha oh. Ay popong. Kabagtik na maura na yung kuha di mga bagtik. Next spot po yung mga bagtik. So tanawa mo kuha mga bagtik ko. Dili na ora nang gumang man eh. Puro mga puti yan mga bagtik. Bugaong, murag ako ba? So tara, ba namin sa next spot mga kabagtik. Dagang kay tilapia ito mga bagtik. So tara. So yun mga kabagtik, that's bagong spot mga kabagtik ko sa fish pile approach yung mga kita yung mga kabagtik sa kanina la fish pile mga kabagtik ha. So dito na binikan mga kabagtik tayo yung ano magkipaglayan mga kabagtik pagkalayuan yun. So dali na po may mamingwit, mga welo, mamasol mga kabagtik no. So dahil bani mga kabagtik. So mga kabagtik, dagang kayo bagtik ko. Ito, magpakita mga kundi. Ayot ka na ay. Sabo pagkakubit daw ni, nas babaw. Sa man ay. Uli na ko, uli.
Ako tag bangos. Nya ato lang iuli kay bawal sa banta tatay. Taban. Ini nakakuha pa nagkaduha bangos. Di na to mo yan. Ay, wala na. Totoo si Kabagtik Wiwi mga kabagtik ko. So nakakuha daw si Kabagtik Floji mga kabagtik. So doon na to ni. Kung ako pinikuha na ko. Dali angat. Pan. Spot. Doon ta sa lunch mga kabagtik. Gusto ko ito. Dali na. Gano. Ubita daw si Kabagtik Floji mga kabagtik. Asan ko no? Ubita ang kagkuwang mga kabagtik ko. Wow. Huwag tilapia mga kabagtik. Takot-takot kaguniti doon no. Oh, good size na mga kabagtik. Good size na. Pwede na. Pwede na isugba. Dawi. So malaking karpa mga kabagtik ko. Yun. Yun. Seryoso na ba kayo mga kabagtik? Ay, wag nakakuha si Juan may kabagtik dyan. Ah! Jet! Ah, buti ko ay! Naturo! Sa mga kabagtik! Dapat na ba? Saka ba yan? Yawa! Ada silod! Ada silod! Oh, saan to? Saan to ba? Saan? Yung may sulti ni mo itong nakabuhi. Wah nga eh. Ato lang na yarsaon mga kabagtik. Kaya naadyo diri. Takok ka ito. Dako dyan. Kailan ko ato. Ako yung ngalan na daw. Murag dako daw kuha si Kabagtik. Kuhan ba? Floji. Diri sa misalaan si Floji mga kabagtik na. Ini kayo? Nagkagrat ko kay Kuas Floji ba? So na Floji. Size kayo. A few moments later. Yan mga kabagtik ko. Marami sa pagpangawin mga pangmaso. Papamingwit mga kabagtik ko. Sa daramo ko mga kabagtik ko. Ang uban mga kabagtik. Kamuhaning ipana mga kabagtik. Kaya murdag ko kayong pangus ni Floji mga kabagtik ba. So sa mga ingon ni tatay yan eh. Hindi ka tama. Bigado yan eh. Kira na eh. Wow, hindi mo gamay rin ko aso. Iyabusan ng mga kabagtik. Makikita nyo mga kabagtik. Sumaw na rin ako. Pagkulatahon mga kabagtik no. Itulit mga kabagtik. Itulit. Pero makita nyo rin ako. Kuhan, minang. Ito minang. Tibisang. Kumisang. Pausisang. Dapat. Tipasang. Natatisang minang. So yun mga kabagtik no. So atangin namin ninyo dito mga kabagtik. So abang-abang mga kabagtik. So saan namin pagluto. Pag-ihaw. Manghilaw ba may mga kabagtik. Prito ba. So tayo mga kabagtik. So tara. Muli sa pa. So yun mga kabagtik no. Ready naman na to ang kuhan mga kabagtik. Hinduan naman nato na to ang mga ihahunon mga kabagtik. O dalawa mga kabagtik. Buka na pong bahaw ng mga kabagtik. So ready na po na ito mga ricados mga kabagtik. Labaw na itong sausawan mga kabagtik ko. Medyo di na po mag ngising-ngising ang ilong ni Floji ani mga kabagtik ba. So mga kabagtik ato ni butangan ni kuan mga kabagtik no. Tangan na itong mga lamas ni mga lamas ni kuan ang sulod ni mga kabagtik. Iputos. Lamas na! Ako may tambayanan rin dipit mga kabagtik no? So lanta-lanta ng padrama ang kuan na kabagtik na sa mga area mga kabagtik nindot kayo mga kabagtik na view ba view na. Murag itawag og lake mga kabagtik ba? Murag lake pero punong na siya punong. So kani mga kabagtik yung bangos mga kabagtik no. Wala na videohan kayo ng mga kabagtik. Medyo layo-layo dyan si kabagtik G-Ward na mukha ni mga kabagtik no. Kabagtik G-Ward kuha ng kabagtik. So tatayang kita na so yun mga kabagtik no. Ready naman na ito ang subahunon mga kabagtik. Ihahunon mga kabagtik no. So sabay sa mga beautiful place mga kabagtik. So pero bali may sa magsugba ni mga kabagtik. So what's up mga kabagtik no? Ato na ninyi ilunod mga kabagtik ang atong mga nakuha. Okay, para mga na ta. Ayun na pre. Ayun na ba? Impas pumbahaw.
Pas. So, preparation na lang taon niya mga kabagtik no. Kay medyo dugay-dugay pa na maluto. Kay tulo pa kabag naluto no. So, preparation na. So, yun mga kabagtik no. So, ano ko sa inyo mga kabagtik no. Nga preparation na ta. So, naka-prepare na ta mga kabagtik. So, dara mga kabagtik. Ato ang kulatahon no mga kabagtik. Isa. Sabayan sa mong nindot kayo nga view mga kabagtik no. Aso. Para dito ta. Sip. Balaginit. So, before ta mga kabagtik. So, ato sa napuan mga kabagtik no. So, tiyan po ta. So, dagan kayo salamat sa iyata ko na yung mga banggaw. So, sabay ang ito kayan. Mangulata na ta. Mata na ta. Sip, tubig sip ba? Diyan pala gusto tubig dyan. Muna sa kudan. Wala mo sikuan mo. Ilong. Tubig mo. Ay, ayan, juicy po eh. Ilan ganun? Tubig daw ba? Ito na, ito yung tubigay na. Inaw do. Yung karoon mga kabagtik no? Impas sa mong bahaw. Sa mga bagtik, may maningog eh. Wala nga. Uy! Walang sunda. Wala tingog-tingog. Kubkob. Lang kaon ka lang. Sa mga kabagtik, kaon. May MBO din mga kabagtik ko? Kalami sa kuwan. May MBO mga kabagtik ko? Tunong i-upload din, dami kayo. So kung sa ito nanonood niya, kaon ta. Medyo. Hungot ba? Hungot o dako ba? Umiya sa tirada ay. Nalapis ba? May bayon ba? Nga eh! Vitamin daw sa lubot oh. Talasip, pananisip ako ng buol. Luzi! Suji. Suji! Ah. O si Lebe, umamak ba? Siram na eh. Halang ay updas akong diri oh. Tumbag na kayo. Nanumbag ng sili. Luji, di mo gusto Luji. Hands up! Halang ay eh. Buat buto-buto man. Dulu pa yung pasto. So yun mga kabagtik no, kita nyo mga kabagtik, yun sana mo pagkulata to, mga gipang-ihaw mga kabagtik no, mga kabagtik no. Pagkabusog, kabagtik. So shout out ko sa isa na mo pa-team mga kabagtik no, nasa Iskos Takoy-Koy mga kabagtik, wala siya karunday kayo magtigay na siya mga kabagtik. So daghang kayong salamat sa pa-support sa mga kabagtik no, so daghang kayong salamat. So ayaw Una-una sa lahat, pasalamat tayo sa next sponsor na Fish. salamat Dek sa kapunungan ni Kuan ni Floji mga kabagtik no, sa Yamaha mga kabagtik, daghang salamat sa pamais mga kabagtik no, sa Madam Pips mga kabagtik no. So don't forget to follow, like and share sa mga video mga kabagtik para updated mo sa mga videos mga kabagtik no. So, mga kabagtik, salamat sa pagsuporta, paki-follow and pa-share. Thank you. Salamat mga kabagtik. Very much mga